Hello, mayong yung tanan may palis. Magpaambit taron sa matuod nga simbahan. Ang simbahan Katoliko mao lamang ang bugtong simbahan nga gitukod ni Kristo o gikinahanglan sa kaluwasan ang pagpasakop niini. Ang tawo nga nasayod na nga kining simbahan na mao'y tinukod ni Kristo apan dili magpasakop niini, dili gayud maluwas. Mabasa kana sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 846, Lumen Gentium 14. Apan ang tao nga inosente ug kun dili iyang sayop nga wala siya man nasayod nga ang simbahang Katoliko tinukod ni Kristo ug nagkinabuhi siya sa pagkamatarong sumala sa diktar sa iyang konsensya nga giagda sa grasya sa Dios, siya usab maluwas kay ang iyang kalag nahidugtong man sa espirituhanong pagi nganha sa simbahang Katoliko. Mabasa kana sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 847, Lumen Gentium 16.